Mutubag gay ka, putang ina ka. Yan eh, padulong rag construction. Uy, na construction. Paano masabi? Day, tarungan na mong istorya ha. Ay may Hi guys, nari ko'y chika. Na-stress ko kay naisa ka lalaki na ngayon siya na ako. Ako siyang gipangutan na kung unsa iyang trabaho. Ano siya? Construction daw. Kung ha? Construction lang? Wa ka naglantaw. Wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni. Padulong rag construction. Uy, construction, paminaw. Paano masabi? Day, tarungan na mong istorya ha. Ay may bugal-bugali nga bisag inaani mong trabaho. Imo ra may underestimate. Tuo day. Ug wala may mga worker. Kanang balay nimo nga imong gipuy-an. Di na mabarog. Ngano? Kamo kang panday. Mut. Kay imong dagway. Baon na kita kan. Dari kabra. Akong tuhugo ng ilong mo ani. Dari kabra? Akong tuhugo ng ilong mo ani. Kasi kaminus ka na mo siguro ba? Kasi inaani among trabaho. Imo lang misingit sa yunon. Yatir ka. Taga na po kayong nipalag sa ang mga lalaki kung ang mga babae pilian o na trabaho. Simple lamang kayo guys, kay kami mga babae dili may gusto magkalisod mi in future. Tahay construction worker lang among mabana. Nya siya lang among saligan kay kasagarat biya sa lalaki gusto nila kanang nga babae na nang sa balay at imanon lang sila. Unya construction worker lang yang trabaho. Unsa yung ibuwi sa mo pa, di ba? Wala kang awa. Naabi sa ginaani mo trabaho. Kay kana mo trabaho, patuluan mo singot wa may mudawat og limpyo para ang uban nga mudawat og limpyo. Bisan tuod ay amo ning ikuan among trabaho. Kuno mong ililungan eh. Mura na kag baboy nga nayon. Kuno mong ililungan eh. Mura na kag baboy nga nayon. Ako na puro na ko sa mga pag-estimate na mo nga inayang trabaho ba. Tubag sa'yo mong skincare. Mutubag gay ka, putang ina ka.